presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Salinatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Mga kasama, kinigapon ang inyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan o sa tanang magkaiksunan mga kasama. Awagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tuto. Kini gibuhat tagduha sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Tuto. Kini ako problema bahay ni sa kong asawa nga pertig yung sukuan ako. Wa ko namitagdan ay. Probida, wa ko mibaw kung saon na ako pag-abahab taon. Pero, harinyog yung masabtan akong sugilan, no? Inaniyo na magsugod ang tanan. Ay, daw, bro. Ay, kata-kata, tanan. Ay. Unsaban, ha? Yung baka atong kanta itong nag-viral? Kato bang nag-viral? Nag-viral atong kanta ba, ha? Kakuan ka? Katong nag-viral itong kanta? Oo, naaday tayo kanta nag-viral ato. Katong nag-inom-inom ta sa tindahan. Sige, mga ta sa ilang burita. Larga. Yeah. Everyday kanunay lang akong magpaatbang sa balay sa dalaga nga akong naibgan. Kung bahi magpaunta akong ilabay, kining gugma ko nga di unahay. Kuno galing sa unman ni Inday, indughan ko di magmahay, maangkod ko ang kalipay. Kung dili mo sugod sila si tatay, mga sawag yung ko ni Inday. Trining aping mong manggahon, dughan mo daw vulkan sa kanlaon. Lawas pa ni mo nga tintalon, makabibiyag nga sunungon. Trining mo sugot ka trining, nga ako kanimo makigwiding. Bisan og maasalta dayon, sa akong gugma ikaw busgon. Siyam ka bulan di ka gutomon. Every day I'm like, every day I'm looking, always standing, seeing, ni Inday, no talking. Because I'm afraid to my beloved, afraid to tell her that we get married. Every moment, every second, every minute, every hour, I am dreaming ni Inday training. I cannot eat always thinking forever, because I saw her, she has new lover. Oh, training, kasakit ba training nakita ko? Ang imong nobyo mikarinyo, ug sa tagumi danguy-nguy ko. Training, di ko na maansos ang kahaplos. May pahinoon nga matapos, kaysa masudon nga magantos. Training, dughan mong daw bulkan sa kanlakon.
Mas may nimong matingtalon, makabibiyakot nga sudungon. Training, musugot ka training, nga ako kanimo ang mag-greeting. Bisan og makasaldayon, sa akong gugma ikaw busgon. Siyam kang wala di kang gutomon. Training. Sakto na lang to eh. Sakto na lang to. Training. Sakto na lang to. Sakto na lang to. Sige, mabayaran sa... Apa ko din eh. Babal. Napaka-istorya eh. Istorya sa tandoan. Istorya sa tandoan. Saan ta magsugod? Ako naiingon mo ba? Kanang... ikaw na. Pre, naginomdom ka atong kanta na to, pre. Nga, nag-viral? Narinig kanta na viral. Ha? Katugong kay inom-inom tas tindahan sa ilang burikdak. Anya? Dili nagkanta-kanta man ta ato dito. Unden. Kano sa bato, pre, Pedro? Ato kung susunod sa miyaging Sabado gud. Ha? Dili ba nag-inom man ta dito? Kita man ni paring Tukloy? Paring Tukloy? Tukloy. Oo, inom-dom na ko. Nag-inom dito ato. Anya? Tungod sa imong kanta, gipautang ta. Ibong sa namin sa Brakdat yun, kay Biudo mo ka. Hala. O sa kalito, ikanta na ko, na-viral ta? Imong gikanta, nganlan og si Training, o di, tindir de. Tinder. Maunang gipungutana ta. Imong gikantahan ng tindira siguro. Ako gikantahan ng tindira. Ang tindira, de, ang gikantahan. Tindir man. Natindir, manuwa mo sa tiwasan ni Mugsuat. Ba't itong ipautang ta? Utang ka. Bao ba ito dong? Kisingahan sa tindira ganito. Mau siguro. Kayo niksagnahan. Mau ito imong gikanta ko. Katong Kordapya. Oh my darling Kordapya, ka-beautiful mo Kordapya. Ang magtanaw kanimo, malibat ang mata. Wala dyan ang duyog, kaya ito ng kataho dyan. Puhon ha? Basta mo na to ha? Nagtuwang yang luha. Ha? Nagtuo siya nga siya Nagtuo siya? Nagtuo sila nga. Siya gikantahan. Wala kay? Mao nakautang ta. Ano ya? Kay murag laibog man si Kordapya sa imong kanta. Ikaw lagi na sa imong tingog. Na to. Ako di kikaib na to. Ikaw lagi kay Biudo lagi kuno ka nya. Wala gyud kuno ko katilog langit. Agi mo kanunay lang kuno kang naasa ka ng purgatorio. Wag gyud ka dayon sa langit. Unsa man? Kay pinangimot sige lang kay magabisi. Oy, pre. Anay motor ni Huno. Si Mario. Siya man sakay sa motor. Da. Ay, gatod. Bakit sa kanay hatod ay? Pre. Naigitunol si Mario. Words, binuang na nila. Beda, naghimo ginig milagro ni Bihana na. Karon ka lang. Pre. Muli lang ko, pre. Kay basig mapagan ko ng imong kasuko na. Sige. Pwede ra ba nimong isugag na pre? Muli sa ko, pre. Naong isugag. Maglabab ako. Una, talawan. Sige, pre. Di, sunod na pre. Sayo sa kanina mong duha. Sayo na, pre. Okay, murag na milagro, pre. Sige, pre. Ginom di ay? Uy, ngano ka uy? Siga lagi kay ng imong mata. Uy, musudlot ba yan na? May labot, sudlot eh. Ngano di ay gisapot ka? Wala! Time para kung si problema ni mo. Sana ba ka? Ha? Kanusa ka lang nangabit. Unsay nga? Nangabit? Ay, babaka ko eh. Nakita na kung suduhan ako kabudlat ka mga matangi mong gibuhat. Pagtarong si mong pagkatao diha. Ano man kumidya ko? Kumidya? Hindi man ko kumidyante. Kumidyante nang nawa. Ngano ka? Uy, unsay problema ni mo? Kinsa matong gato di mo, ha? Kuyawan ako naman na. Porbida. Kuyawan mo sa? Bida. Nadari kay tighatod ni mo, ha? Mauring kada adlaw yung kamulakaw. Og nakita pag yun ako nga may gitunol ka. Porbida na pasabot nga. Nagsabot mo sa? Ha? Hinayabag. Kung asa mo pagkabot ko, mani ba? Tuto. Gininara, ha? Mao nga ay pagbinuang, ha? Porbida to baga ko. Kinsa to lalaki na kato, di ba? Kinsa to? Ay! Ako nang isugi kay mga pag, porbida. Hanggang pang dako ay kung pasangili ng butang nga wala ko buhata, ha? Kinsa lagi tong gato, di mo? Cybertos habal-habal! O, na Cyber! Nanong doon ang kay Gikonol? Unsa man to? Loy pliti, oy, paraw. Ha? Unsa di ko nung maplitihon, ha? Paraw ka man ka. Agoy! Sakit, ano di, porbida. Ano lagi hili mo siya gitunulang kwarta, ha? Unsa man to, be? Sukli to niya, Ay, sukli.
Unsa pa? Kita na dayan. Unsa pa? Sige, sulti. Unsa pa nakita nimo? Unsa pa? Wala! Unya, nganong naa pa man kaniya? Pahawa niya! Agoy, oy! Day? Duol man ka. Nakuwangan kas dukol? Ganyo na sobrang maganito. Nya, saman, magpataka pa kag pasangil? Sorry na day. Ito kay buot bisag unsaon. Pasangin lang ko nimo ng laki ko. Basik ikaw ra ha? Basik ikaw ra. Imo lang ipasangil ako. Ha? Tukali ko tinuod. Unsa? Na? Wala day, oy. Ginoo ko. Tukas tinuod. Wala lagi taon. Matay pa rin iros tong siningan. Wag yun taon! Kini pagkahinapat sa kong asawa, no, ako lagi taon ni Gyutong, kaya di ko gusto taon nga, mahinaikan ako siya, bagay asawa lagi taon. Pero ako ang tuwa nga murag, sobra na ada naman hinoon, kamay sipyat ako, bukol man yan akong ang gigwanta lagi apon ako, kunya. Di mag-selfie na ko na pre, oy. Kung ako, ang nanaon ko sa asawa na ko pre, na! Balinaw ka na! Kuan mga kaya ang kuyawan ako nga, di ko gusto mahinaikan ako asawa. Ayaw sa ginay ka pre. Papitia lang ba, papitia para di maanad. Oo, baya, no? Oo niya, sa may ako buhaton na pre. Aw ursa pa, para sa mga asawa nga hinapat, angay patagmon. Asawa ha, tawat asawa na ko, grabe kayo tumulatan na ako sa una. Sa dihang na puno ko, katilaw sa na ko. Karon, di na mulata pre. Mo ba pre? Uy! Asagon mulatan ako. Di nakadapat ako. Bisag dukol. Di nakahimo na ako pre. Mao ba pre? Oo! Asa? Ako ba? Awa na. Katilaw na ko. Awa ha. Muna to, ilang ko. Katinuogin akong gingon mo pre. Mag-anamay lang patilaw pa nagsakay. Mag-anlan mo na pre. Karon wa na. Di na. Forbida, no? Asa? Pre. Ha? Dido? Unsa man ni mga buligo dire? Was-wasanan ba na day? Oh. Unsa man ni mo waswasi? Pamungoy pagkahumayan ako panghugas plato day? Uy. Ay dali dia. Oo. Ay dali dia kay mangutaw pa ka. Okay. Imo na yung trabaho tanan ni Sbaye, pre? Ay, usan na sa kumang sekreto, pre. Para dili na kulatan sa nako ba? Ano? Forbida, huwag mo sabuti pa rin dito eh. Klaro mo yung utrob sa dyan, under siya kasawa de eh. Forbida, no? Pre! Uy, Pre, to! Uyaw mo kong akurusang anong ko. Ay, pre! Pre Noel, dali! Pre! Hapit ka niyo, dire, pre! Dali, pre! Ay, hubog magkataon ko ron. Ande ka ha! Oh, pre, wala kay duty ron. Sabadoron, pre. Sabadoron. May kinakari ka, naka-agi ka dire ba? Ay, bakoy partner sa kong giinom dire, pre. Inom ka? Doon na kabutilya ko. Sama na? Ya. Suman, di mo kagikan. Dito ko ila Paredido Flores. Napali. Napali. Binuang dia. Gusto mo ka dito? Sorry yung taon, pero kanahan yung tawhana eh. Forbida. Wasay klaro. Hadlok sila sa sawa. Paredido. Rabi isog na. Mau lagi. Iso na kayo. Iray, mahadlok na niya, pre. Katos paritik kong kuyaw. Magliwat siya mga anak. Ang abang hindi may liwat sa anak. Forbida. Di ba anak may maliwat sa bahan? Ako ni istorya. Listen lang ka. Sige, listen ko. Yeah. Pamina na, pre. Katong mga anak ni paritik kong kuyaw to. Sangaan lang itong daan. Sus, kuyawa, pre. Bawa pre. Lagi. Ay, awards. Iyang kinamanguran, ang pangalan, pre, kay Ngukit. Singan? Ngukit. Di ba? Binalis tikong. Pre. Pero mas bagsik ang ngan sa kong anak, pre. Binalis ako nga Noel. Ano man? Siya, Leon. King of the Jungle. King of the Jungle. Kaya kaya? Bitaw na. Sige lang, pre. Ako yun sa mga Leon. Noel. Sige lang, mga anak sa kong asawa, pre. Binalihon po na ako ang sa akong anak po. Toto, kung balihon. Ayaw na, pre. Ayaw. Wap abi mga anak. Hindi kong mga anak mo, pre.
Huwag palagi may anak lagi. Sos. Kanabaw na ko si mong anak, pre. Binali si mong pangan. Utot. Subo pa ni mga anak. Nakan ko, oy. Oy, pre. Kagoy! Pre! Asa mo ka? Kanuuran! Utro sa ni Esparinuel ay. Uy, hala. Sabi na ng orasa. Para ba ko kapadangit sa kong asawa taon? Paulin ako! Asa naman yung tawhana? Wa magid magsultig asa siya. Dugay na uli ay. Nagbinuang na gid ni. Nanay mga tunob o kasikas ay. Mao na ron. Diin ka nigikan ang panuhak. Ikaw! Ngika, katakanta pa. Murag malipayon. Murag gikan tingaling nakaskor. Gika ka nakaskor no, malipayon man ka. Sa score din, takap lang kay. Diin ka gikan. Dito ko ila Predido Flores oy, naunsa man taon kay. Nananghiday ka. Madanghid begitu ka duol ra na. Duol bitaw. Ko pagtarong ano mang pagkatao ha? Dai. Kisa man nanawag. Si Marie Esther man eh. Piyawa gud. Ano na day manawag ni Mos Marieste? Ngano close mo? Bisa takap lagi story. Tubaga i-loudspeaker. Tubaga i-loudspeaker. Kadi. Hello, Mare. Hello? Mabdus ko, Mabdus siya? Ha? Unya dyan nanawag ni mo? Mabdus siya? Ay! Sakita na na yun, noon sa... Di pa mabdusa ni Mos Marieste? Sakilo, sa'yo maminaw, sakita sa danoy. Hello, pre. Oh! Kung dati kang ninong priba, kamanduhan si Marie Kudyang. Ipalihog lang kong ingon niya, pre, hanga. Kuan, dili man ako siya makontakot. Ako may nakapababdo siya, ha? Ako ba may nakapababdo? Huwag man ka magsulti dayon para wakap. Ako ay nanasan! Sakita lagi sa kong taon. Napunan sa bukol taon sa kong taon. Kaya gipuspusan naman na ko sa akong asawa taon. Nga wapagay kahuman o sulting na nawag. Nagtuo siya nga ako'y amahan sa gimabdos. Paita sa waha lagi. Unya? Hilom na diya, oy. Hilom na. Pasensya na. Saan nakalitan man ko. Sige na, kaon na. Saan ako pagkaon? Pagapag din mo sa kong naong. Naigo mo na kong simon. Basta akong ipon. Sakit kayo. Makakaon ka ko, ano? Ay, kabala ka. Lugaw man na. Sige na. Kaon na. Sorry, nakalitan man ko. Mingon ka lang, ana, nakalitan, no? Mingon lang, ana. Pero nabuko ng naong na ko. Hasta kong Kaon na lang diha, oy. Tiwasan tayo noong karon sig tabi niya. Ay, ambi. Pakutsitsiyahon ko ni Mayo para di sige pangapas kong bunog na kay taon niya kung sige kapak sa iyong kaldero taon nga. Portir bang gahiya taon kay solid kayong pagka-aluminum. Bida. Sakit ko kung Mayo. Yung nasa itong bayana. Tingalib to as kwarto. Kung matuon dito. Pero, di lang ko mapadool. Kay bingo lang ako nga padool siya. Pagbuminaw sa Lex Pino. Sinsya siya. Di ada ko sa kwarto. Li ang ako naabas siya sod. Nag-cellphone mo na siya. Hello? I love you so much. Pero, uy, kanang palihog ba yung pagtawag na ako or chat? Kay basig masaktan ka sa kumbana. Bida no? Aha! Bida no? Karusak pa na yun ka. Ikaw dahil may hudas ng doha? Nagabit ka? Sabayiso ko. Patay parang ba? Ako may nasangila ni mo? Hudas kang dako? Bida, karon. Kinin mong kaldero ako ipuspus ni mo si mong daong kanahana ka. Traidor ka. Hudas ka! Kadiutsa. Wala ay panahon mo aminaw. Pagkos mo palusot dahil sakpan na ti ka, ha?
kabaos ka ng kadahana ka. Ang pinakadiro kayo para Time pasa, igo ra kung nagbasa aning message imong cellphone. Oh! Ha? Tanawa kung kang kinsa ning cellphone, di ba imo ni? Pwes, ikaw mo ay nasakpan ako. Ang bining kaldero, ang bining kaldero. Huwat ako dili kay kuhaon akong pinuti, huwat ako. Day, ayaw, day. Porbida, mitsa, kadahan nga, ano ka, mitsa. Sorry, sorry, wrong send. Bangas ka, day! Wrong send, day! Day, wrong send, day! Wrong sense imong mata, tigpason, tigka. Okay, dagato! Balik diri, Toto! Dagato! May lang gani, kinakadagan ko kayo gwapa, siguro yung ko matigbasan sa kong asawa. Saan man ako? Wako pa uli sa amo kahadlo ko nga, basig matigbasan yung kong tinuod sa kong asawa. Pero lili taon to tinuod, wrong side ba yung gibutang taon dito? Saan man ako? Unsa may akong bato na ni Bam, Ate Pres, tambagi taon ko ninyo. Unsa man kung kamoy pasultihon, tuto. Sa tanan. Ate Chichen, good morning! Good morning mga mama. Good morning sa tanang mga mama nga nipalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Perbi ang mga bata. Unya gawas ana para sa mga dagko Don Pepe Tablia dark chocolate. Unya palit mo sa Diamond Yema o BM special ang tasty fish cracker ug ang Paulitos macaroni crunch kay lami. Okay, tinuod ang mga bata kinala mo inom kita dun. Unya naara ba yung mga private ngon nga nagklase na kamo inom yung mong Don Pepe Tablia para lagsik yung kay mong mga bata ha. Nya ugum-ugum mo OBM special, Diamond Yema special. Mano yung ugum mo na to samtang padung ta eskwelahan. Unya inom tag Don Pepe kaon sa tag Paulitos macaroni crunch og tasty fish cracker. Mao na inindot sa natong isum-sum kun mag-chat-chata sa tong mga barkada. Ate Pres, Okay, ang sender dato kadlawa. si Dudong Toto, Ate Pres. Tuto. Oh, nya may pagkaluoy po ni Toto, Ate Pres kay murag bunog siyang asawa. Sige lang, Dakor. Si Dukol lang kaldero lagi. Tungod na nang makalitan taon nga panalitan ng iyang asawa na ba mga kuan nga masipyat Toto, pareha tong habal-habal nga naghatag kuno kwarta niya, nihatag pag yun siya nihatag siya kwarta, yung habal-habal sa dihatag og parsukli ba. Nagtuo mas tuto nga binuwang iyang asawa. Mao ta gibunalan kaldero sige gibunalan kaldero kumarin tawag nga pre mabdos ko nya wa matiwasak siyang asawa paminaw bunala na sad mabdos siya pero sila de pa kuguson sa anak nya ang katapusan natin Pres kay ningon siya I miss you I love you sorry ayaw lag chat nako pag kitang tuto nga nagkuan gibasar di siyang asawa te Pres cellphone ding tuto nga I miss you ana gibunala niya ang katapusan kay nasa sinabasa wrong said Wala na binuha kaldero. nasa bunog na kay toto tao na te Pres mo ni ang kuan saon kuno niya ang asawa nga sige mapamunal taon ng kaldero nga bagga ra ba kayong pagka kaldero ha te Pres kay bagga kayong aluminum nga gigamit mo sakit gyud kuno kayo Kaluis kaldero no. Ha? Bahala ko toto Luoy kaldero oy. luoy bitaw Di, ipuson din ang kaldero. Isip ng ganak. Dako. Idog ng kaldero. Nya bisag unsaon idog niya o magkinaunsa gabo na dayon retso. Kay Dakor pero Oo. ito Dong to kanang tabag-tabagil sa day mo asawa ka. Ayaw na day kay dagko ra ba tang nakita tay. Nya lisod kayo ingo lagi si Ate Pres ang barkada nga lisod na kog mahinaykan. Pero Bitaw. napugong lang yun siya. Bitaw kay laki gud siya no. May panahon para nang magbuha. Kaya wala sila anak. Oo. Mag-uli ra. Kanang pagsabot-sabot lang mo. Kasaptal lang mo asawa. Bam! Ari Bam! Unsay mo yaw-yaw diya. Masam giniron. Kini akong basahon lan, murag layo-layo rin siya pero paminawa, ha? Miname. Akong basahon. Genesis, Kapitulo 3, versikulo 11, ngadto sa 12, ngadto na sa tumoy. Nga na eh. Nga ano nahibaw, ningon ang Ginoo ni
Adan, ngano na iba man ka nga hubo ka, may kaon ka ba sa bunga sa kay nga akong gidili kaninyo? Ang tubag po ni Adan, ang babae nga gihatag mo kanako, maoy naghatag nako sa mga bunga, og may kaon ako. Monta na mo gulit itong nganong... Anong ibasa na Nganong ibasa rin ako, ngayong kaglayo ras problema. Dol ay. Kay kinimang kong pagkahitabo agulyat, matod pa sa lecture ako na nadunggan, diha magsugod nga ni tumaw na ang mga kinaiyang nga bati. Pagkaon sa mansanas, ma'am? Maog yun. Okay. Mansanas, mag yun ang prutas. Kaya diha na magsugod ang mga salakay. Sa wapa may tabo nga, ni kaon ang una na itong mga kinikanan, na tumapanahon na ay, way kasuko, way mga pagdumot, way mga kainit sa unga mo tumaw. Ang mga mananap mo istorya, ang mga bitin, dili na mga suko, dili na mamaak. Sa diha na kasa ang atunang mga kinikanan, na usab nga ang mga maliyon, mamaak ng tao, ang mga kuwan, maldito na ta, na ito mga kinaiya nga mga ngilad na mao. Pero, bam, ugwa pa to ko sa itong unang ginikanan, wasta mga tao ron? Sila sa danog si iba may nas kalibutan. Di man, kay pung pa sa ko inahan, kung wa makasala sila si Adan si iba, wa may kamatayon. Di ba si Adan namatay mag 900 years kapin? Wa matatoy kamatayon. Sila sa duha kita, wa ta? Sila duha di mamatay. Magsige man sila panganak. Magsige lang magpanganak, maabot man ta. Kalibutan nga kanang kuhan nga nindutin ang buhata kay tungod sa mansanas mao na silang nakaibaw nga nindutin ang buhata. Pero ug wato silang kuha sa mansanas, wala sila kalibutan nga muliko ta. Dong! Ako ba, like mato, nagdanggog ako nga, nagkaong kong mansanas, pagkapuwa sa mansanas sa punuan, aga ni ana kunuko, ni kuha si kunuko, nangawat kunuko, kay ikaw, katamis kunupuwa, kunuko. Mao na timailan natin pres, ang hauba na tamis ang imuhang pagpuyo sa kalibutan. Nindot. Napag yun kayo, umabot na kwarta. Umabot. Wata lang na. Balik ta Goliath. Ano to kung gibasa, ano to ato nang gituki, tungod kay, imo siyang putlon, ang tubag na iadto, pag-conclude, kung i-conclude to nimo maong akong gisulti, ang tubag na iadto, pag-ampo. Pait. Pag-ampo. Mo'y tubag atong nahitabo bang. But pasabot sa nahitabo nila karon, tubagon siya pag-ampo. Basigwa na sila pag-ampo. Munang sige sila away. Pait lagi, pait. Nga naman, nga magduda nga asawa, doon na ba siya nakita sa mga may-agi? Anong mga mitumama siyang balatian, nga mududa siyang bana, naabal siya na obserbahan, naabal siya nakitaan sa unang panahon nga iyang bana nagbisyo. Muna angay siya magduda. O why binuhatan ang iyang bana? Why katarungan nga magduda siya? Di na kalikayan, bam, na dyo'y babae na ilaki na madudaw. Huwag siya siguro nga nagbuhat o dautan, magdudagod siya, nagay madudaw. Pait na ba ati pres, ka na magduda siya, niya balikon ang nangagit. Oo, mukuan ba ka na. Murag nahutas lamdan. Isgutan kong mga nangagin. Katong ka nang yung isgutan ng mga nangagit. Tagabara siya. Murag nakaagi ka na. Hala. Dingnan dito siya nga. Katulad ka sa akin ako, nisukpat ako ni mo. Usaray tubag na niya itong problema karon nga kuwang mo sa pag-ampo dong basig wa nay Ginoo sa inyong panimay aron dili mo tamaw ang pagduda, dili mo tamaw ang kainit sa bugnaw na niyo pagpuyo, husay na niyo pagpuyo ug makatuog na mo nga maghayang. Lain mo tong akulan. Naghayang ba? Kuwaron ko. Kailangan dito luman. Kuna ko ang puzzle, tihon.